latest weather update karong adlawng Biyernes, March 5, 2021. Wala gihapon kita gi-monitor nga low pressure area o mga weather disturbance sa sulod ug sa gawas sa Philippine Area of Responsibility apan kining hanging amihan ko northeast monsoon nagapekto gihapon karon sa Northern Luzon. Ug sa tong forecast karong mosunod na 24 oras ang Metro Cebu apil na gid ang kitibuk-ang bahin sa Kabisayaan, ang probinsya sa Palawan apil na ang Kalayaan Group of Islands, ingon man ang Occidental Mindoro, doon na gihapoy init ug kasarangan nga panahon, apan inubanan gihapon kini sa mga kalit na mga pagpanag-um sa kalangitan, ug dunay ubos nga tsansa sa mga patak-patak ug mga lumalabay na mga pag-ulan o mga pagpanugdog og kilat, labi na gayud sa hapon ug sa gabi tungod sa mga localized thunderstorms. Sa tibok weekend, ato gihapon gi-expect nga generally fair weather nga ato ang dagan sa panahon, magapasulabi gihapon ang kainit sa adlaw ug doon na lay tsansa sa mga localized thunderstorms labi na sa hapon ug sa gabi. Para sa dugang update, bisitaha ato ang website. Dinhi lang kutob gikan diri sa Mactan sa buhatan sa Pag-asa Visayas DOST. Kini si Mio Aguirre og maayong adlaw.